Pagkagutuman ng kayo ni. Hantod karong usan mo oras aron na wala pa mong gyapon si Papa. Nagutuman na kayo. Sud ana lang tag asin ani. Bruh. Tugaya kay nimo. Gigutom na kay ko. Gigutom gani po ko. Atom tom. Tuturuan ko sa babae. Sasaka dito sa balisir ka. Tayo pula dito, tayo itong. Ay, sugar pa kurang mo rin. Abi kag mananaot na goy ka. Sugar ako na namin sa bito mo kay. Ang rin dyan, balik ako pa lang. Ang sunog-sunog. Ano naman ito? Abi kag mananaot ka. Sugar ka na kurang mo ni. Ganihar kay ko. Ganihar kay ko gutom. Abi ako alas dos makamukan. Kapik up na ko sa kontian nga gyapon. Hindi ko trapaw nung nakapalit. Auto ko na paw. Ano naman sundahan to? Ato na kag balisir. Nared akong tinasa. Kuan dai. Ito, mabakar sa po po. Sabang. Maglinyan ako. Sige na kung lako-lako ganiya kay gutom na kayo. Asa na? Nabutan lang ko dito. Online lang ko. Terus. Rak. May na naron, mura na kagbalian. Wow, muna na oh. Di ka rin kakabalo. Hindi. Nakapong dawatan mo. Yung dautan. Ito ko aron siya. Gutom na yung kayo ta. Umabot yan na yan. Litson manok. Kid, may gwapo nga sudan. Indot kayo.